Usa ka libo ang mga bisita o partisipante sa 5th National Sardines Industry Congress 2022 nga giablihan dinhi sa Zamboanga City Oktubre 20, 2022. Ang katuyuan niini mao ang paghisgot ug pagpangita og mga solusyon sa mga kritikal nga issue ug hagit sa industriya sa pagpangisda ug pagproseso sa sardinas sa Pilipinas karon. Kuyog ang nagkadaiyang sektor ug kawani sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Agriculture, LGU, stakeholders ug kawani sa Southern Philippines o SOPEL, Deep Sea Fishing Association Incorporated. Ang mga tag-as nga opisyal sa dakbayan mihatag og mensahe nga adunay tema nga Public-Private Partnership, the key industry resiliency para sa tuig 2022. Hisgutan usab sa asembleya ang mga problema sa industriya sa pagpangisda ug ang pagsaka sa presyo sa krudo sa merkado. Operation o wala, may umaandar na makina to operate at sea. So, doble yung presyo ng fuel na tinaas. Kaya medyo mahirap din sa amin na unlike before, medyo kayang-kaya pa, we can operate the entire month, no, kahit full moon. But now, due to the high increase, we are more of the productive side, no, efficiency side. So pag hindi ganun ka-efficient yung fishing on the night, hinto sila. Ang mga hilisgutan ug mga diskusyon naglakip usab sa epekto sa pagbag-o sa klima sa pagpangisda ug mga mangingisda sa sardinas. Usa ka update sa nasudnong plano sa pagdumala sa sardinas ug mga paagi sa pagpadayon niini. May gagawin kaming mga presentations, especially some of the scientists, may mga kanya-kanya silang presentations to really understand on what's happening throughout the past 2 years. At least maintindihan din natin kung totoo ba talaga na andyan yung isa sa loob, yung temperature talaga ng weather natin affected our production. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.